Dako ang pasalamat ni Barangay Kapitan Arnold Casinto sa Barangay Stimson Aburdo sa proyekto nga road concreting nga naangkon sa barangay gikan sa Purok 5 padulong sa Purok City Lapos sa Sitio Tipan nga nagkantidad kini og 9 million pesos gikan sa panudlanan ni Second District Congressman Ando Waminal. Matod pas kapitan nga sa karon nagamit na ang maong dalan ug maayo na ang pag-agi sa katawhan sa maong dapit ug ilabi na usab sa mga magtutudlo padulong sa Sitio Tipan. Dako ang pasalamat sa katawhan sa maong dapit tungod kay hapsay na ang ilang pag-agi ug dili na usab magkalapok-lapok ug sa ngalan sa katawhan sa barangay sa Stimson Aburdo. Dako ang pasalamat ni Kapitan Casinto ngadto nila ni Governor Henry Waminal, Congressman Ando Waminal, Asenso Pinoy Party List Congressman Andy Waminal og ni Mayor Sam Norman Puentes. Well, paran pa ni. So ako'y nakasunod. So gitagaan namin ni Congressman Ando og kuan completing 653 meters worth of 9 million kapin kung kulang. So karon nagamit na gyud sa tong katawhan gikan sa Purok 6, Purok 5 to Purok City, Sitio Tipan. Kay mo ginay agianan kay nila sa ato sa mga magtutudlo nga diin sa wala pa na concrete maglisod gid sila agi. So karon mapasalamaton kita kay nagamit na gyud na ang mao nga dalan. Si Stimson Aburdo Barangay Kapitan Arnold Casinto. Nataho ang maong proyekto sa panahon pa ni kanhi Barangay Kapitan Roel Paran. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargaminto, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, Sanakbayan.